Why kuan ba? Why kawat nga nagtabo sa administrasyon? Murag gusto nila patuhuon ta nga why kawat. Kini si Janet Garin sa Iloilo. Perting yaw-yaw ani oy. Niya makigdebate ni sila sud sa Kongreso tingog to si Racing kuan mo ni mo debate. Kani si Franz Castro. Party list. Komunista. Musukoging no komunista. Rintaging. Mo ni sila. Laila de Lima. Samaan kayo? Mali-malita pala natanggap ng bruha na ito. Punyeta ka. So, gipanghingan lang ni mga higala. Kung ilang giklaro nga wa man sila political affiliation, di na lang yun nila maagwanta ang ilang dungog sa mga balita ba. So, mo ni ang ilang gihimo. Kay sila mismo na ilang bigit sa maong mga kuwanan niya, sulugoon mga higala, ug naagay mga pictures. Naagay mga pictures nga nasa sa plano. Yakot na gaiha pa sila gitumpi-tumpi pa nila ang kwarta. Isuod pa sa kanang silupin ba kanang mura bitaw og pero transparent nga sulanan og basura. Kunya sawa pa isuod sa malita. Gaiha pa sila. Na ay kuan nga nay machine nga mo di man daw magkinamuton imo dong abtan man ka og imo nang kinamuton abtan ka og mamatay ka na lang di pa mahuman mo gihap. Ang kwarta Sus Maria Josep makalilisang. Una nga naningog yun na sila in defense of niya to kill the ongoing investigation the soonest possible time. Soto paita. Uniasa man ta kinsa may tuntuan na pangutana kinsa may imong tuan ang mga politiko nga midinay o kaning 18 ka Marines. Unsa may if you look at the motive ba o ilang status sa kuan kini ang kinabuhi. Mura na sila gahikog actually mga higala kaning 18 ka mga Marines. O kani si attorney nila abogado Baningog. Mura na sila gahikog actually. So makadayeg ta sa ilang kaisog ba. Nya ang pangutana na sa karon ngano kuno nga karon ram ang depensa ba nganong karon pa mamumanggawas. Kamo kuno nahitab kamo mismo kita mutingog ka kadayon dong di ka magunahonag mayog musa kay dangatan ako no mo to si Orly Gutesa nga isog-isog ito siya una ilang gi-deny pero na may picture si Gutesa nga gatupad ang mga bags mga malita proving katong gisulti ni Gutesa tinuod to na ilang gipakita ang pictures. Grabe ha kanang dili ba sophisticated ni nga presentation mga higala dili pareha na mga sophisticated nga propaganda ba nga pareha ng buhaton sa CIA ngilngigay na sila mo operate kani kung gani kanang primitive style. Dili sophisticated nga presentation of their accusation, evidences. Wa pay reaksyon sila si Tito Soto og si Ping Lacson sa ilang buhaton nini. Mubalik na sa sila og diskurso diha sa abot sa ilang buhaton nini.
Si Trillanes by far ang so far ang may react. Ang reaksyon ni Trillanes nga iyang ikiha ko, no? Ikiha niya cyber libel. Pero dili ko na, pwede silang kakasuhan. Sa ato pa, di pa siya decided og iya magyong filean og cyber libel kaning 18 ka mga Marines. I vehemently deny that I received $2 million or any amount from Saldico for the ICC investigation or any other purpose. This is an attempt to discredit the ongoing ICC proceedings against Duterte. I will be filing cyber libel cases against Levi Baligod, kaning abogado, Mike Defensor, Jason Sa, and the 18 ex-soldiers and all those who are maliciously circulating this blatant lie. This is not new to me. I will not be distracted. Hahabulin ko kayo. Matod pa ni Antonio Sani Trillanes IV. Mahimo po ng kasuhan po ni sila sa ICC. Obstruction of justice, mahisulti ni Trillanes. Ang mogukod aning mga tawana, pidisan nga ang ICC ko, no? Kay gilambigit mga ICC. Kumay mo na silang gukdon sa ICC tungod kay obstruction of justice. Tanawa ra ko na mga gala, asa ka mga away, ana? Didli ha. Muna'y hinungdan nga kasugod ta o kinatsila pag sugod ani atong tulumanon. Atong gibat-bat ng sinultian sa mga sila. Dinero baila. With money, even dogs dance. So now, unsa may sunod buhaton ini? Kay ang kalihukan, apel ang simbahan, ha? Generic man ang ilang istorya. Hindi man mo, may hinganli ang mga tao involved maning kawat against corruption. Corruption in the generic sense of the word corruption. Anti-corruption. Pero dili generic batok ni Sara Duterte. I mean, tanawa ra gud unsa na ka. Dili gud maayo mga higala, I swear to God. Tanaw na ko, di gud maayo nga presentation sa ilang pag-prove sa moral ascendancy ba. Kining pipila ka mga pare nga nagapil-apil nini. Okay, Sara Duterte, paingon pagod mataral siya sa impeachment court. So tanaw na to, makalahutay ba sa Sara diha o tinuod ba ng ilang pamasangil? Pero kaning uban nga na nag-meetingog Saldico prior to the flood control scandal nga gihinganlan gibutyag sa presidente. Hinganlan natong 15 ka mga dagkong contractors. Sa wa pa na hinganli, si Sara Duterte nagsugilo na nini. Nganong di man siya mo appeal sa budget hearing, siya mag-usik-usik lang kus panahon dia kay ang mo decide sa budget alang sa Pilipinas. Annual budget. Duha ra mga tawo, si Saldico man og si Martin Romualdez. Why mitagad ato nga istorya ni Vice President Sara Duterte? Iyatong gibuhi ang pulong sa diyang di na siya mutunga sa budget hearing. It's a waste of time. Apan sa diyang lutaw na mga sekanan,
Grabe na ang epekto sa bagyo. Dito na mutingog si Bongbong Marcos nga naikinsi ka mga contractors nga na corner ang sapi. So, nagsugod na dayon ang investigasyon, naghimo siya og so-called independent body, ICI, and then ang ubos Bible Oranan may conduct sa og investigation. O nagihunong tong maong investigation kay na may ICI. Samtang sa Senado, si Marcoleta pa niadto si Chis Escudero. Escudero was the Senate President. And si Marcoleta was the chairman of the Senate Blue Ribbon Committee. Nagsugod nag-investigasyon in aid of legislation. Una na hunong to, nag-reshuffle sila mga higala, natangtang si Chis Escudero. Unya, mipuli dayon si Tito Soto ug sa Blue Ribbon Committee si Ping Lacson. Dito na, dito na malawgaw yung tamang sa ginawa. They made it so complicated when it can really be simple. Na may mga naningog na good. Saldi ko, ingon siya nga, di ko mo pauli o isa una, di ko papauli o nila, ayaw sila papauli, ayaw sa pauli dire. Yara ka. Una, nakabantay man si Saldico nga siya mo ay latan na nakita niya sa kinibang development nga at siya mo ay hasngan tanan. Unya, nakanotice siya nga ang istorya nga dili siya papulion whereas sa pirmirong di siya papaulion alang sa ilang kaayuhan tanan kay init pa. Ang sunod nga, di siya papulion kay nanamidang hulga. Galing pusilon ka sa pulis, ikabot mo diri. Amo to piyaet na sa Saldico. Pirmiro na sa gilon niyang wag yun, mga igala. To be honest, di na ko ma-detalye ang tanan kay discouraging magayo. Mubasa ka, unya, kibaw ka nga, kuan bitaw ka na bang paingon gyud sa way katapusan. Dili ma-resolve ang issue because there is a clear attempt to stop it. Aron di moabot dito sa pinakadakog baba nga buhaya. Ug hantod karon wa gyud moabot bisag unsa og istorya ba. Tanawa ragon Martin Romualdez. So may kaso ni Martin Romualdez. Si Bongbong Marcos, gipasakag, impeachment complaint, dali kayo na. Human na yun dismissed. Kaya way substance. Unya, let us move on. Let us now move on. Kay mas daghan ang problema sa nasod nga angay natong atubangon. More important things. Sama pananglit sa West Philippine Sea. Kanang West Philippine Sea, tinuod magyuna nga, angay yun ang ilitigate. We have to sustain our claim nga to ana. Pero, dili na mo mahuman dayon ning kaugma. Abta nagsiyam-siya mga higala. Pero nga nung ipakadakaan na nila, nga to pagyon si Hontiveros dito kadadag flag, aron ingnon. Luod kayo. Gusto nila nga anha ta mo focus diha. Suko ta nga atong emosyon mada kay ngano gud tawo mangilog ng China ato agon ni suko ta. Gira, sukol ta bisag pobre ta, sukol ta oy. Ngayon ana na nga mentality ba. Pero diversion na siya.
diversion na siya mga higala. Agasugot 2022, 2023, 2024. Kanang arit ta magsugod sa 2023 kay kanang 2022 padung sa 2023, that's one whole year man. So 23, 24, 25 trillion. 1.7 trillion ang ilang computation sa nakawat mga higala. Na ay mga dokumento na ebidensya, pinalitang tong project dito sa Ilocos Norte nga mga postere gabarog giadto sa dog vlogger ang ilang explanation nga face by face. Unsa may face ana nga inig gawa sana sa kwarta alang sa kaproyekto. Doon na nanay cost and estimate unya ang number of days to accomplish a particular project. Asa na isuwat mo ganina sa billboard. Murag naanas balaod nga ibutang yung kinsay contractor, pilay amount nga involved, unya ano sa mahuman. Ang ring sa Talisay, nakitaan sa mga kanabang riders ba, sa mga trail riders nga mga kabagangan, sus na may kuan dito, na ay billboard nga natumba ba, DPWH billboard natumba, niya ilang ibasa. Wala, human na, ang record dito, ang basihan mo, ang pizza, human na ang project. Tanaw dito, asa mo taagi ni Paingon nga, mahug, tas pangpang ka to, bastang, animalag yun. Kunya, tingog dayon si Samsam Gulyas. Ibang giyan to. Nya tingog sa tong district engineer. Kunya, wala na dayon. Goodbye. Wala na dayon. Mura lagwa. Dito sa south, deep south, dito sa Kuan, kinini ang Santander. Interview man to na. Dunggan ako, interview ni si Rufil mo siguro. Yeah, I think si Rufil mo yung interview ni Kuan kinini ang congressman bitaw dito. 7 billion. Ang same na ka ng 7 billion mga higala. Unsa man tong kwarta parking to dito or gibilin gyud para gastuon alang sa second district. Mura lagwa. Kunya, katong nangamatay sa Talisay. Ang kaning grupo sa SBD Crusaders, mga higala, mga ex-seminarians ni, ako, membro ko ni, pero dili ko aktibo. Sila si, kuhan, ganini ang atong manager, general manager, Ruben Bertusio, engineer. Aktibo kayo na, sila si Gabi Ingles, ganini ang Associate Justice, retired. Sila ng grupo nga, kugyan kayo. Nangatag sila og kuan dito kanang katungtungan sa mga tao na may kuan gibutang dito sa Dumlog masiguro to sa Talisay nga. Itong mga naigos bagyo ba? Itong baha. Nagiano nila mga Pinoyanan. Tent City. Pero adto sila mohigda sa yuta dong. Banigan lang la karton o niya. Higda. Tuwa sila magpuyo dito. Ilang gihatagan og kanang ay nako kaning akong utok pa na noodle brain. Tarima. Nang hatag silang tarima dito mga higala. Lipay kuno kayo ang ilang gihatagan oy. Na may tarima nga plastic, na po'y tarima nga kahoy. At least dili diretso sa yuta ang imong buko-buko. Ang magseparate sa imong buko-buko kana lang karton o niya banig higda ka dito. Na itarima, at least na elevate gamay. Lipay in town. Ang mga biktima sa baha nga Tino, kanus ara to. Una ang national government mihatag og 200 million inabang. 200 million mga higala.
sa mga lugar din sa ato nga nagay nangamatay ug nagguba gid ang ilang kinabuhi tungod kay pang-ano nilang mga Pinoyanan. Pilay gihatag dito sa Naga City dong para sa repair sa ilang gym dito. 500 million. 500 million giadto ni Bongbong Pagulang. Si Mayor Leni Robredo gihatdan og 500 million to repair an existing sports complex na wag dingon nga na guba tungod kay naigog bagyo. Ikuan lang kanang i-upgrade lang nila. 500 million. Ang mga nangamatay diri sa Liluan, diri sa Talisay, katong biktima sa linog dito sa Bugo, ang norte, the amount is 200 million. Wow, pakpak. Usaon mo na pagpanalipod? Ambot lang. Ako gatuog yung ko nga di yun ni katiwa sa iyang termino. Although hapit naman duha ka tuig kapin naman lang ang namilin sa iyang termino, sa unong katuig niya termino. Wa man gyud magkaron ang iyan sang ilawgan ng mga local government units. Ang kwarta dito sa local government units. Di na mo agi ni Kong. Lain sa siguro ga-operate ni Kong. Ang presidente dito na sa local government unit. At ang kwarta dito alang sa mga local government projects. Oh. So di na magludlod ang mga mayor ngadto ni Kong. Adto na si President Marcos na bahala nila. Ampo tog pila sa ipanghatag. Pero mao na direksyon karon mga higala. As announced by the palace, ang strategy ni BBM is to go directly to the local government units. Ngano? We know the reason why. Kaya wala may credibility ang mga kongresista. Posible ba yung mubalingbing ng mga kongresista tungod kay may paibaw naman Sara Duterte nga mudagan yun pagka-presidente. So, mubalingbing. Posible yung kaya ng mubalingbing. Hindi man na mamilok matuha ng mubalingbing. So, ari sa local government kay apike magkay kwarta na local government. Sayon kayo lawgan, sayon kayo madani. So, we will see kung sa'y outcome ni mga higala. In the meantime, unfolding pa ang mga reactions ni gibutyag sa 18 ka mga former Marines nga nahilambigit or well, in a way, yes. Kaya appeal ko sila sa kanang hakot, pasan sa mga malita-malita na mga bilyones pesos hatod dito sa mga buhaya. Mga buhaya nga gipanghinganla na. Okay, wala tayo panahon. Nagkaking salamat sa iyong pagsunod kanunay sa ato mga tulumanon sa Radio Persa, DYRF. Uban sa kong partners, Master Control, Engineer on Duty, Dodong Bodla. Ug sangan sa atong General Manager, Engineer Ruben Bertuccio. Atong humanon ang atong tulumanon, pinlagi sa usa ka pagampo. Pagampo ni St. Arnold Johnson, ang founder sa Society of the Divine Word, SVD.